Bebe. Ata na. Good morning, te. Morning. Vlog bro, sa iligay mo to. Malimba biyata. Ba, karoon next edition. Yung hapon lagi. Sige, maligo na ako. Pagdali na. Dugay nang namatay ang among ginikanan. Kami na lang duha ni Brian. Local singer siya. Unya ako, aspiring singer pod. Lord, salamat sa bagong opportunity nga gihatag nimo nako. Hinaot untang madala ko sa audition. Ready na kati. Ready na lang ton. Kaya na. Ate yan eh. Mga onda na. Asa man? Itong paborito na to ba? Pwede na. Ay, katong ginakan-an nato na lang ko an. Oo. Mama papa. Na, dito na. Dali na, dali na. Gutom na sago. Kaya rin ni Mati. Tudla ka to. Yanigo Benavista, Here, miss. ikaw na. Tudla ka to. Yanigo Benavista. Sige, start. Rose, rose and glass vases, perfect bodies, perfect faces. They all belong in magazines. Those girls the boys are chasing, winning all the games they're playing. They're always in a different league, stretching toward the sky like I don't care, wishing that you'll see me standing there. But I'm a sunflower, a little funny. If I were a rose. Stop. Yani, right? Minat lang kaging, okay rin siya, pero kanang, wala bito dito ko nakafeel ka ng wow factor, no? Okay, Yanni, right? Kanang, I don't know kung unsa ni nako pagstorya, but just to tell you frankly, common ra kay play ng imong tingog day. This is Sini Gugma Talent Search. So, inanginahanglan mig nindot jud kayo nga talent sa pagkanta. So, we are sorry no, but try lang guro audition sa lain nga audition. Thank you. Okay rin natin. But it's like standards. Lagi, bebe. Di pa sagar karon akong panahon. Na pa next edition eh. Ti. Ay, una lang sa bebe mo. Mampus Ay, ako ka kayo garanti ka. Ayun na. Kaya na, para makapahuway na ka. Pagam. Lord, salamat sa bagong challenge nimo nako. Kung dili pa karon ang akong panahon nga magsinger, andam ko maghuwat pahalag unsa pa na kadugay. Pero ayaw lang sad padugay maayo. Hinaot untang matupad jud ni, kay mauni ang akong gusto sukad sa una. Unya kahibaw ko nga ikaw ra ang makahimo aning posible. Please, Lord. In Jesus' name I pray. Amen. Huy! Delete ko na. Dili ko eh. Delete na, ipakihati karon. Char, kiya-kiya. Cute ba? Si bugal-bugal diya kay gisapot ko. Dili lagi ko. Gwapa kay kadriyo, tanawa. Mo ba? Pero mas gwapa ka kung di mugot imong naong. Smile daw eh. Guwapa, tahon ti ka daron. Oh miss, ako ni si Carl. Carl Perez at your service. Mo ba? Dili, nice to meet you. Malitaw pa daning mamyan ni eh. Bawlay ka sa kungan. Stalker ka sa. Assuming sad. Pero may magugukita ni mong si manghod, moagi. O makadungog ko sa mga storya. Okay. Ano mugot mga karon? Ni audition na pod ko nya. Palpak na pod. Unsa day mag-apilan day?
Kanta or sayaw? Kanta. Oh, aspiring singer di ka karon day. Aspiring singer unta nya. Sa unta man, di man jud madawat. Kaproblemada ba? Suway pa nakag-paint? Bitaw, nakabantay lagi ko. Pero may lagi ka na diri mag-painting. Mao mo gud niya akong way sa pag-express sa tanan. Nasod sa kunahon na ba? Maong hilig kog paint. Sugat pagkabata pa jud. In fairness, nindot ba yung mga works? Suway pa lang kani para paggawas sa mga gibati. Na, adyo ko'y talent, ana. Napasuway na di ka. Wala pa sad. Tara atong suwayan. Oh, nindot ana. Nindot ba, oy? Awar, ang good na, oh. Di makawaw. Di makawaw ba oy? Awara gud na si tawagan na. Daggan mong pagsulay king kinabuhi ako gasalig kanimo Ginoo dagang tungason dagang libaon pero nagpabilin kong likon kay adunay alam pa sa kahigayuna sa Carl, daganag naka-appreciate itong paintings, ha? Lagi. Kana ganing feeling nga, gininutan sila sa imong pag-express sa imong emotions. Kayo yan, nindot kis pamati. Unay tawo? Excuse me. Yes, sir. I want to know, are you both the one who made this? Yes, sir. Both of us did. Nga naman sir. How about mo join mong duha sa art exhibit karong September 30? Aron ma-showcase ninyo yung talents. Naida kong chance nga manon artist mo unya managan yung customers. Pwede gani mo orderan og international customers. Oh. Ano mo now? September 30. Mama na ang adlaw sa kasunod nga audition sa The Voice. Pa di ka nag-give up na? Abi na kung okay na ka sa paintings. Oo, nalipay ko sa painting. Pero kay ba man ka nga, sukad sa una, pagkabata pa na ako, ganahan dyan ko mag-singer. Mao ba? Sige, good luck lang sa imong audition. Sir, dito na tayo mag-storya about sa exhibit. Okay. Lord, wa ko kahibaw unsa akong angay buhaton. Wa ko kahibaw unsay saktong desisyon. Kahibaw ka, Lord, nga dugay na kong nangandoy mahimog singer. Lord, I have been patient, pero naabot ko sa sitwasyon nga kailangan ko mupili, unya galibog ko asay akong pilion. Lord, please, tagay kog signs. Unsa ni bata? Ikaw nagbuhat ani? Not kayo, nakay potential mo artist. Ikaw akong inspiration at salamat. Lord, if mao jud ni imong gusto para nako, ako ning tumanon. Salamat sa imong pagtubag. Excuse me everyone. Tapok sa dapat palihog. Nari ko'y palaila sa inyo ha. Usa sa artist ani nga mga paintings, si Carl Perez. Uy, mura makakitagungo. Nalagi ka? Oh well, Naon sa nimo pag-audition? wala ko ni dayon. Ngano? Kay everything happens for a reason, man good. Gitagpo ta ni Lord para makamata ko sa kamatuoran nga dili jud para ko ang singing. So, magpadayon na kasi mong pagka-artist. Anak jud. Nice ka. Sa atong kinabuhi, naadjud tay mga plano gihimo para sa atong kaugmaon. Naadjud tay mga gusto. Usahay makalimuta nga di ni ang gihimo daan sa Ginoo para nato. Naay mga sitwasyon or tao moabot sa atong kinabuhi para makita nato kung asa jud ta dapat. Naay laing alampat
sa mga kahigayunan. Dagan mang pagsulay king kinabuhi, ako gasalig kanimo Ginoo. Dagang tungason, dagang libaon, pero nagpabilin kong likon kay adunay alampad sa kahigayunan, sa kahigayunan. Alampad sa kahigayunan, sa kahigayunan.